Unsa na? Unsa na? Kanang rekta anang musaka ang babae tapos mag-ana ang lalaki. Kanang babae ba musaka din eh. Tapos ang imong buhaton ana ra ka. Magana ko. Oh, wala kay kuan sa hindi ana lang ka. Tapos Oh, musaka din ko din. Tapos katong mo kuan din nana ang babae. ay pasto gibuhat ng bisikatan. Oh, kato ingat. Sige. Taro nga. Pangusok. Aling kamot. Murong tike. Angoy. Awaling nga, awa. Baho kayo. Isa. Ay, isa, anak. Anak man to, oh. Anak, oh. Anak, gipit. Anak. Ang gamot mo. Isa lang, anak. Ay, isa lang, ha. Isa, anak. Ibu isa, isulod, isa dito, sa paa, anak. Anak. Kanang di ka mahulog. Mas. Ayaw, pag ayaw nga, dili ka mahulog. Datlog ko biya kayo. Ay, danlog. Dili pa doon. Gamino, sige kay kagyan. Oh, balik na mo at yan. Okay, pangusok. Oh, mangusog. Oh. Okay. Okay, suong. Datlog kayo. Ay. Danlog, digit kay kaayaw yun. Sige na. Sige, gusto. Manigusog, ayaw. Sa mali. Sige. Up. Yeah. Up. Giya na. Parang murag sa kag kapayas. Ayaw na, ayaw. Hawaling. Hawaling. Anak, sige, tindog. Ay, lagi, suong na yun. Isa. Bawa sa kaya. Andun sa lang na, ang importante ka. Ang importante magalusot ka. Okay. Basta na, anak, isang ganito. Ano yun? Anak. Ay, siya ha. Isunod mo tiga. Ya, anak, oh. Ya. Oh, anak. Hello mga mga kabisaya! kabisaya! So karon guys, among i-shout out among mga loyal supporters, labi na sa Multi-Work TV, sa Official Motovlog, sa MC Ang TV, Arnel MTV, og sa mga friends namo through Facebook, Instagram, og sa mga relatives namo nga kanunay nagasuporta. Sa padayon lang mo guys sa paglantaw sa among mga video o kay first ni namo nga video karon sa 2022, hopefully nga mag-enjoy mo. Og shout out po ko guys sa akong uncle diya sa Manila, si Uncle Prido Oko. Og shout out po ko ni Chiridan Puentes. Og shout out po ko guys ni Edward Cusrujas, Jerel Manggubat, ay Jerel Balasabas, og ni Lilibit Catalogo, og ni Brenda Bernales, Ginalyn Bisadri, og shout out po ko guys ni Marilyn Akyatan, og ni Sheila Bibi,
og ni Carlos Serino. Og shout out po ko guys ni Charis Kakulba. Og sa wala pa naka-subscribe guys sa Bisaya Katawa TV, so please subscribe and click the bell button para updated mo sa among mga videos. Og hopefully nga nag-enjoy mo. Salamat! Bye-bye! Bye!